Ay, yung tanan diha kini na ko i-share nga importante kaadyo ni dako ni nga butang di kay kuan ra ni kanang duwa-duwa para ninyo. Kini tiniud ni nga hitabo unja diyon ta ko mag-post ani, diyon ta ko mo share ani, pero karon ni gara na mo injo jong gi padako ang issue, injo jong gi-trigger ko nga mag-post ko ani. Di man tani nga ni di ta mo abot aning sitwasyon, diyon ta ko mag-post, diyon ta mudako, diyon ta mudako kung nagtarong pa mo. Pero karon kay ning gara naman mo mag-post na jud ko kay di naman na madyo na yung gibuhat. Saon na makadungog ko sa akong mga barkada, mga kaila, mao jud na ilang kanunay isulti, ilang i-share, ilang problema muna ilang ipatambag kanunay, mauna nga kuan lagi o ni unja ako kay di man ko biktima ana, mura maganing ako rang gipalingog-lingog, gipalabay ra na ako. So karon kay usa naman ko ana sa na biktima, mo share na jud ko ninyo, ako na jud mong kuan na ni kani jud mga kalaki diha. So mag-start ko ani guys, kamong mga bayot ba kung namoy ka booking magbayad mong tarong. For example, magsabot mo toki na ang hikap o mubayad mong tarong kay ngano dako ng pagsalig na mo ninyo. Unsa kung inyo nang gubon kani di man ni duwa ni amo kuan man ni kanang panginabuhi man ni nag-effort man ni naghatagon mig time ani effort, unsa nag-ilis pa mi, maligo pa mi, pahumot pa mi, mo kuan pa jud mi on time nga sabot kung alas 11 sa gabi. Unsa ang among tuog ana nabilar mi ana, unsa magingana ra mo. So kamo magtarong na mo kung naa gani mo'y kasabot mo, hatag na jud mo sakto tay 5k ana. Kung gilobi mo o di na mo pasumangil nga uy nakalimot diha sa ka mo balik ra ko nga na, di kay paasa man na masakitan man mi ana naman may trust issue ana, nadaot man mi ana, tako man ang impact na mo kaming mga kuan nang inabuhi rag tarong. So di mo mag-iana kay di jud na madyo dako na ang problema nga gikahatag ninyo na mo kay kami nagtarong jud mi sa mong trabaho, unsa kamo ingana ra mo. So untag kuan ni kanang awareness ba sa tanan nga di na mo magkuan kay dako pa jud ni pag-adyo, ako jud mong ipatawag na. So more to salamat.